RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa atong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Joy, hingkod ang pangidaron. Minyo, taga Dumaguete City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga gidonate sa akong amiga nako. Nasakit man gud siya og cancer. Aron niya sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Niya pa ma'am, Miss Marisa, kaon pa? Gusto na to ako nakaon, Joy. Miss, kagamay na adto, uy. Wala man ganit tingali to kaabot sa imong tiyan. Napay mo kaon kag hungitan. Ang pagkaon ra gyud nga nato mo'y sa kutsara ang imong kaunon. Mura lang imong tagamtamon. Saan man taon nimo pagkabusog ni anak, Miss Maris? Bisa kung saon pa na ako kaon, Joy. Mamatay raman kihapon ko. Uy, ay gud pagsulti usama anak, day. Naamang ko'y Ginoo atong paglaom. Wa na'y paglaom pang mamaayo ko ang akong sakit, Joy. Cancer na ni. Mamatay na ko. Uy, ito nasad. Imo nasad kong pahilakon ba? Day, kani ato pa sa bata pa ta nga nagsabot ta. Nga way biya ay baya. Di ba nagsabot ta, anak? Nga mag-inunungay ta. Way mag-una o mauwahin na to. Pero lahi na ni karon, Joy. Dili man ta magtungan o kamatay tanan. May panahon sa taksa-taksa na. Day, Maris. Tuod. Gipapauli ko ng akong buktong anak na si Charis. Kaya gusto kong makaabot pa siya nako. O gusto kong maibawsab siya. Nga tungod sa atong kasuod o pagserbisyo ni mo na. Gusto kong hatagan ka og pahin sa akong yuta. Ha? Oh, pwede ba gud na? Nga dili man ta parente. Pwede, uy. Deed of donation ang tawag, anak. Mao pa. Pero... Day, Joy, please. Ayaw ko palipari. Panugon ko na nimo. Day, Maris.
Maayo kay ni Aka, Day Charis. Kumusta si Mama, Ate Joy? Dawi, kamo na pagsulti, Day, be. Kaya magkailak, lagi kon magsugilo na ko bahin sa buutan ni mong inahan. Ate Joy? Dawi, karon nga ni anak ka. Mupauli-un ako sa amo, Day, ha? Uliun ko una ang akong pamilya, kaya mga bata taon sa dito. Sige, ate. Ako na'y bahala ni Mama. Tawag siya ka, uy. Minatay ka maghilak diha. Patay na si Maris? Iba ko ka diha, dungay. Takalam sa kasulti diha. Oh, Dili lang ko sa ato mo hilak kog maayo. Tungod kay dili ko kayo mo ini dito at abangan sa akong amiga. Kay... taon sa baya ka, uy. Ay, silpon mo, oh. Oh, si Day Charis. Hello, Day Charis. Talagang ko nagigipabot ni Mama, te. Patay na si Mama. Unsa? Dili. Dili. Day Maris. Matod pa sa anak sa akong amiga, igo ragid ko no nga nakapanugol ang akong amiga sa iyang anak. Og nakapirma sa papel sa yuta nga iyang i-donate nako. Og namatay siya. Sakit kaayo. Kay suod ko siyang higala, so kazagagmay pa mi. Unya, Ate Joy, di ko magdugay din, Hibaw ka na, may trabaho pa kong nagpaabot sa syudad. O karon nga nalubong na si Mama, te. Malakaw na sab ko. nahala si Kiday. Pag-ayo-ayo sa imong biyahe, ha? Og sa imong kinabuhi karon. Nuwa na si mama nimo. Wa na kita mahimos kinabuhi ni Mama, te. Day Charis. Gikuha na siya sa Ginoo nako. Nato. Ug may na lang sa baron. Di na sab siya makanto sa sakit. Tuod ay te. Narang papilis nga gipirmahan ni Mama nga mag-donation nimo og lahat 410 square meters niya. Uya lang, okay na ka, Day Charis. Imong harabagin unta ni Day. Okay ra gid kay nako te. Dako ba sa kukutang kabubuton nimo sa pag-atiman nimong mama. Muhatag pamanggani ko nimo og cash. Kaya ang imo dayong suhol sa pag-atimang mama. Day, okay naman guding taon ko, uy. Kinasing-kasing man tong akong pagtabang o pag-atiman niya. Amiga ba mi? Dili lakit Naghago kag atiman ni mama sa buhi pa siya. O gibiyaan nimong imong pamilya parang mama. Dawatan niyo. Unsa pa ba'y akong masulti? Salamat ining tanan, Day Charis, ha? Kabuutan ninyo na ako. Salamat kaayo, Day Marisa. Kinsa man ni si Marisa? Ang akong amiga, sir, nga nag-donate na ako anang yutaa. Si Charis ang bugtong niyang anak? Oh, sir. Uy, ma'am, di ni pwede, ma'am. Dapat untaan ni matransfer o na sa pangan sa bugtong sumusunod niyang anak ang pangan sa titulo usa pa ni matransfer sa imong pangan. Ha? Hala, sir. Wa na baya ng bataa din, sir. Wa na ko maibaw kung hain na ang bugtong anak sa akong amiga. Kay murag dili mang pud siya interesado aning yutaa sa iyang mama. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, unsa man di ay paagi aning deed of donation? Dili pa ba di ay igo nga gipirmahan man ni sa akong amiga nga iyang i-donate nako ang kabahin sa iyang yuta
nga may gidakon nga 410 square meters, kay patay namang gud siya. Ikaduhang pangutana, may usa ka anak ang akong amiga, bugtong manununod. Kinahanglan ba diay nga ibalhin una sa iyang pangan ang titulo usa mahatag diri nako ang gidonate sa akong amiga? Kay mao man ni ang giingon sa taga-assessors nako. Ikatulong pangutana, patay na ang akong amiga. Ug wala sad ko mahibaw kung asa na ang iyang anak karon. Dili ba dahil pwede nga ako ang mo-process ani, kay niya man unta ko'y papeles nga pinirmahan sa akong amiga nga iya na kining gidonate nako. Ikaupat og katapusang pangutana, unsa may laing paagi, aron nga mapatituluhan nako ning yutaa nga gihatag sa akong amiga nako ubos sa akong pangan. Asa ko moduol og mga pilaman sad ang magasto. Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Joy. Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan, og ako karong adlaw ang mohatag ninyong tambag, tubag, solusyon, talinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto, legal, personal, mga pangutana ninyo kabahin sa inyong mga kapikas, kabanay, mga dokumento, inyong mga yuta, mga kabtangan, inyong mga papilis, imong pagpanabaho, ug unsa pa ng mga issues nato din ha, na tay kaaway, gikalagutan, naabay at naay atraso nato, no? Nabay na utang, hala, ipadanang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta ato ang mga suking tigpaminaw karong adlaw? Guys, ang ato ang mga addresses no kung asa ninyo mapada ang mga suwat nato, palihog lang dito lang yun ha. Ayaw ipada please sa ako ang Facebook account nga Elaine Tantengco Bathan, kay di man pwede mo tambag dito. Need man ginahimo ag drama sa kahanginan nganuman. Of course kay para ma-share nato sa ubang tao ang atong problema kay wa ta kabaw. Naatay avid listener pod, supporter, suking tigpaminaw nga anggid-anggid or parehas inyong giagian, dako kayo nagtabang nga makapaminaw sila sa inyohang problema ug makadungog pod sa tambag ug tubag nga among ihatag ha. Taga Dumaguete ang ato ang letter sender. Na din ha ako ang mga igagaw, Marites Tantengco Tenorio, Gidjet Tantengco Ibanez ug ako ang mga pag-umangkon, si Fortune, si Aisha, si Buen, si Claire, no, si Meg, ug uban pa ako mga parinti din ha. Greetings ninyong tanan. Punto legal ang letter sender nga pangalan ay si Joy, no, Minyo. Naay ni sila yuta nga iya manggong amiga katong nasakit na pagkasakit nag-cancer gidonate niya ang iyang yuta ngadto niya, no? Ang iyang ingon nakapirma man to sa papeles, no, sa yuta nga i-donate unya. Ang problema ani kay namatay man ang iyahang amiga. So unang pangutana, unsay paagi anang deed of donation? Dili pa day ay igo ang gipirmahan sa akong amiga nga iyang i-donate nako kabahin sa iyahang yuta nga may gidak-on nga 410 square meters kay patay na manggod siya. Okay, ang ato ang deed of donation or kanang donation usa na siya sa paagi nga kanang gihatag sa balaod nato, no, nga mabalhin ang usa ka butang, no, ngadto sa iyahang gusto, no, nga hatagan nga walay konsiderasyon. Ang konsiderasyon ra gyud, no, will have to be nga way lain nga rason kundi iyarag yung pagigugma, naluoy ba ron siya, or gusto niya, meaning walay bayad ba? Walay exchange ang iyahang paghatag ana nga property. Kay kung naa, sale gyud na siya or barter. Kana donation, kanang wa gyud na, no strings attached gyud na ang ihatag. Now, ang atong pamaagi manggud ani is this. Mupirma gyud og dokumentong gitawag nga deed of donation, unya need na siya notaryuhan. Naapoy ikaduhang requirement, no? Ang kanang acceptance by the donee. Donor mo na naghatag. Donee mao na ang gihatagan. Okay? Now, kinahanglan i-accept na kay kung wa pod gi-accept sa gitagaan, no? I accept, no? Okay, thank you. Ako na ni, wa na gi-accept, dili valid ang donation. Unya na apagilaing requirement para mahimong balido ang acceptance. Kanang gitawag nato nga period
for the acceptance. Kinahanglan, buhi pa ang duha. During the lifetime of the donor, ma-accept na gyud na sa doni. Now, akong pagsabot sa imong sitwasyon, although nakapirma siya, wa ka nakapirma og acceptance. No, sa samtang buhi pa siya. So, posible nga dili valid ang donation kay nakapusta o nakwangan ta sa usa ka major nga requirement ang kanang gitawag na acceptance during the lifetime of the donor. Need man na siya para ma-valid ang donation, ha? Ikaduhang pangutana, may usa ka anak ang akong miga, bugtong manununod. Kinahanglan ba di ay nga ibalhin una sa iyahang pangalan ang titulo usa mahatag diri nako nga gidonate man sa ako ang miga. Mauni giingon sa taga-assessor nako. And yes, I believe sakto ang assessor tungod kay di ba atong gisulti dito sa imong unang pangutana nga dili valid ang donation kay wa nimo na accept during the lifetime of the donor, sa lifetime sa imong amiga. May tato katong buhi pa imong miga nakapirma po ka. Wa og acceptance, wa man. So maho nga dili valid ang donation pagkamatay niya nagpabilin no nga iyaha gihapon ang katong maong butang nga gipanag-iya niya nga yuta nga ihatag or i-donate unta niya sa imuha. Now, because iyahangan, mahog nga inigkamatay niya, appeal na siya sa iyang settlement of estate. Unya, kay iyahaman, unya na amay manununod na ay heir, adtos iyahang anak na mapunta. Now, ang anak, para mahatag or ma-fulfill niya ang wishes sa iyahang mama o sa imuhang miga, siya na lang ang modonate. Ang nakalisod ug nakaapan ani is this. Ang downside ha is this. Duha ka, buhis ang atong bayran. Estate tax kay namatay naman, unya appeal man sa iyahang ihap sa mga katigayunan, ug kana na ang donor's tax na. Kay ihatag man niya nimo. Bintaha manggod unta to nga katong buhi pa siya, nag-donor's tax, nag-deed of donation unta to niya, na-accept siya, then donor's tax ra untay mabayran. Susakto ang assessor, ha? Ikatulong pangutana, patay na akong miga ug wala na sa kumahibaw. Kung asa na ang iyang anak karon, di ba di ay pwede nga ako ang mo-process ani, kay ni aman unta ko'y papeles nga pinirmahan sa akong miga nga iya nang gidonate nako. Unless makapakita ka, Joy, nga during the lifetime pod, no, sa imong miga, naka-accept ka, meaning na ay dokumento pagpamatuod nga gidawat nimo ang katong maong donation, unya valid pod no, notaryado ang katong deed of donation, everything, murag need gyud nato pangitaon tong anak kay diha gyud na siya kanya nakasalalay ang imong pagpanag-iya yuta, ha? Ikaupat ug katapusang pangutana, unsa may laing paagi aron mapatituluhan nako ning yuta nga gihatag sa akong amiga nako ubos sa akong pangalan, asa kumuduol og pila man sad ang magasto. The only way gyud is the donation by the child sa katong anak niya ngadto nimo, unless katong akong giingon nimo na akay dokumento like an affidavit nga mapakita nimo nga gi-accept nimo before namatay ang imong amiga. Unya, dapat ang katupong iyang deed of donation gipirmahan o gihimo notaryado sadto, no? So, daghan manggod ning proseso, di manggod na basta-basta lang nga makapirma ang kanang sa deed of donation kay kinahanglan manggod pod siguradoon pod sa ato ang balaod nga kuan gyud siya kanang valid gyud ang iyahang pagka-execute kay mawagtangan baya sad siyang yuta nga iya lang ipanghatag wa pag gyud siya'y makuha in return. So medyo stricto sad gyud ang balaod nato diha dapita, ha? Mga sukintig paminaw hinaut unta nga namay nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan ding salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa to ang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Man Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.